Na ang ato mensahe ning taknaa sa kabuntagon, magahisgot kita may tungod sa paglaom. Now, Christianity is about hope. Ang pagka-Kristohanon o ang magtutuo diya sa Ginoo, may tungod kini sa paglaom. Kaya nga naman, si Jesus Christ naghatag kanato og paglaom. Sa diha nga kini na mga babae miabot ngadto sa lubnganan ni Jesus Christ, ilaha mismong nahikapdagan nga naabli na ang lubnganan ni Jesucristo. Dili aron nga si Jesus Christ makagawa sa mao nga lubnganan, kundi aron nga kining mga babae nga nag-adto sa lubnganan makasulod sila o masusi nila ditoa ang lawas ni Jesucristo kung kini ba atuan ditoa o wala na. Apan ilahang nahikaplagan na sa diha nga misulod sila sa mao nga lubnganan, nakita nila nga wala na dito si Jesus Christ. Subot pasabot, tungod sa ilang nakita, sila nakabaton og paglaom. Ug sila nagdaig ug naglipay diha sa Ginoo may tungod ni ana. Na ato ang hinumduman na ang Dios kay Dios sa paglaom. Alang sa mga Kristohanon, ang pagkabanhaw maoy paglaom. Kung ikaw tumutuo og Dios, kung ikaw magtutuo sa Ginoo, inig kamatay nimo, ikaw mabanhaw gayud. Kay si Jesus Christ nabanhaw man siya gikan sa iyahang pagkamatay. Kuman sa tulo ka adlaw siya nabanhaw sa iyahang gilubnganan. Ug tungod niana kita usab adunay paglaom na kung kita mga matay, mabanhaw usab kita sa pag-abot unya sa pagpamanhaw. Now, unsa may gipasabot sa paglaom ngadto sa mga Kristohanon? Una, hope brings a better body. Unsay pasabot? Ang paglaom magdala o maghatag og mas labing animdot na lawas. Usa ka lawas na kinang ginatawag glorified or resurrected body. Usa ka lawas nga nabanhaw gikan sa kulunon. Usa ka lawas nga diin pagailisan og lawas nga dili na madunot. Tungod kay kining atoang present body, kining atoang kasamtangan nga lawas karon, kini is subject kini sa tanan na mga kasakit sa kinabuhi. Masakit imong lawas, kalinturahon, takdan ka og mga lain-lain na mga sakit, high blood, cancer, unsa pa, sakit sa kasing-kasing, diabetes, ug nagkalalain na mga sakit nga diin mutakboy sa ato nga lawas. So kining ato ang present body, subject kini sa tanan ng mga kasakit sa kinabuhi. Sickness, suffering, matigulang ka, abot ang panahon na matigulang ka, and then abot ang panahon na kining lawas nimo mamatay. Either tigulang ka mamatay or bata pa ka mamatay. Tungod kay inana ang atong lawas, usa ka lawas na madunot. Apan pinaagi sa kamatayon ug sa pagkabanhaw, kita makabaton og labing maayo nga lawas. Unsa kini nga unsa ka maayo kini nga lawas? Kini nga lawas, usa ka lawas nga dili na gayud matigulang. Pareha ni nanay, ang lawas ang pamanit ni nanay lahi na gyud kumpara sa katong batan-on pa siya siguro atong dalaga pa si nanay. Labi na gyud katong bata pigit panahon sa unang panahon. Anto nagkataas ang iyang pangidaron, 81 na siya karon. 81 na kanay no? 81 na siya karon. Ando na nagyoy dako kaayo nga kalainan sa iyang pamanit kaniadto ug karon panahon na. Ug bisan kanato diri lahi na gyud ang atoang pamanit kaniadto ug karon aduna nagyoy kalainan. Matigulang ang imong lawas. Pero inig-abot unya sa pagpamanhaw ang imong lawas ilisan og incorruptible body. Usa ka lawas nga dili na madunot. Usa ka lawas nga dili na matigulang. Usa ka lawas nga dili na taptan og sakit. Usa ka lawas nga dili na madutlan og high blood, dili na madutlan og kining sakit sa kasing-kasing. Usa ka lawas nga dili na madutlan og mga skin disease. Usa ka lawas nga dili na diabeteson. Ug usa ka lawas nga dili na gayud matigulang. Og labaw sa tanan, usa ka lawas nga dili na gayud mamatay.
ang imong lawas ilisan og incorruptible body. Usa ka lawas nga dili madunot. Nga diin usa ka lawas nga dili na gayud mamatay. Kano sa man mahitabo? Inig abot unya sa pagpamanhaw. Ikaduha, hope brings a better home. Ang paglaom magdala o maghatag og labing maanindot, maanyag nga puloy-anan o nga panimalay. Siguro diya sa kalibutan bagul-gul tingali ang pipila ka mga tao may tungod sa ilahang mga Pinoy-anan na tingali ano sa pamani manindot ning akong balay. Ano sa pamani ano sa paman ko makatukod og komportable nga panimalay. Igsuon ko kung diri sa kalibutan imo lang tingwaon nya wala kay Dios sa imong kinabuhi walay kapuslanan ang tanan. Mag-unsa man ang maanindot imong balay diri sa kalibutan, the aircon, dunay mga mahalon na mga muebles, mga relics, mga artifacts na imong ipamutang sa imong balay, pero ini kamatay nimo, isugdod mapud ka dito sa kalayo. Bahala na lang og takilid ang imong balay diri sa kalibutan. Ang importante, secure ang imong kalag, ini kamatay nimo. Kaya ang imong balay diri sa kalibutan dili gayud kana makakumpara sa puloy-anan nga imong pagapuy-an kung didto ka sa langit mapuyok. Kay ang nag-andam mismo sa imong puloy-anan didto mao ang atong Dios. Ingon si Jesus Christ, ingon niya sa Juan 14, ingon siya, muadto ako sa akong amahan ug mag-andam og lawak alang kaninyo. Ug kung ako makaandam na, mubalik ako aron kuhaon ko kamo. Aron og bisan asa ako atuwa usab kamo. So kaigsuunan ko, ang kamatayon o ang paglaom maghatag kanimo og labing anindot na puloy-anan. Pero kung wala kay paglaom sa kinabuhi human sa imong kamatayon, ang imong puloy-anan kung unsa kapangit kaha alang kanimo, ang imong puloy-anan dinhi sa kalibutan mas labaw nga dili gayud anyag ang imong puloy-anan unya kung sa impyerno ka mo paingon. Kay didto pag ang kalayo ang imuhang pagapuy-an. Na bisan unsa pa kaanindot sa atong balay diri sa kalibutan. Kusgon ako, dili kini makakumpara sa balay nga giandam sa Ginoo o sa syudad nga giandam sa Ginoo alang sa iyang mga katawhan. Ikatulo, ang paglaom magdala kanimo og labing maayo nga mapanunod o kabilin. Ang unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 3, ngadto na sa 4, nag-ingon, Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to His abundant mercy hath begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance incorruptible, undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Grabe ka anindot ang ato ang mapanunod dito sa langit. Din usa ka mapanunod nga dili na madunot. Usa ka mapanunod nato nga dili na gayod mulubad o mahanaw pagayod. Nga diin gitagana kanato dito sa langit. Kini nga klase nga kinabuhi matawag nato nga usa ka kinabuhi nga madaugon. Champion na kinabuhi. Kung diri sa kalibutan, nalandoy ka kung kano sa pa ka magmadaugon sa kinabuhi nimo diri sa kalibutan, tungod sa kalisod, tungod sa kapit-o sa kinabuhi, tungod sa mga problema sa kinabuhi, igsuon. Kung aduna kay Kristo sa imong kinabuhi ug kung ikaw mobiya na nining kalibutan, ikaw mahimong champion dito kay makaangkon ka og kinabuhing madaugon. Unsay ingon sa Filipos 1:21? Kay alang kanako ang pagkinabuhi diha kang Kristo ug ang pagkamatay mao ang kadaugan. Tingali alang sa mga dili magtotoo ang kamatayon usa ka kahadlukan, usa ka makalilisan. Apan alang sa mga magtotoo sa Ginoo ang kamatayon usa ka kadaugan. Wala tinguwaon nato nga samtang nagpakabuhi pa ta nining kalibutan.
Tagahan gid nato lunak ang kinabuhi, ang Ginoo diri sa atong kasing-kasing o diri sa atong kinabuhi. Kay usahay or di lang kay usahay kundi usually or kasagaran gayon sa mga tao karong mga panahona. Unsay nakapuno sa ilang kasing-kasing ug sa ilang unahuna. Ang may occupy diha sa ilang kasing-kasing ug sa ilang unahuna, halos mga butang, kalibutanon, pag-apas sa mga butang nga iya sa kalibutan, nga pagabiyaan raon niya kung ikaw mutaliwan ninyo taa. Ang naka-occupy diha sa imong unahuna ug diha sa imong kasing-kasing, mga kabalaka sa kinabuhi, mga kabalaka sa umaabot na panahon, mga kahadlok, mga katalaw sa kinabuhi na basin, o maunsa ka pag-abot sa panahon, maunsa ang imong pamuyo, maunsa ang imong panginahanglanon. Walang uban, kung nila ilang kinabuhi sa kining mga kalipayon diri sa kalibutan. Magpatuyang sa kahilayan, magpatuyang sa pagpaningkamot nga dawa na'y panahon sa Ginoo. Igsuon, kung kana ang naka-occupy sa imong kasing-kasing o sa imong nahuna o sa imong kinabuhi, kapiltihan gayon ang imuhang kadulngan. Pero kung kanang imong kasing-kasing o kanang imong gunahunag kinabuhi, adunay space alang sa Ginoo na mupuyo niya ng kinabuhi, sigurado nga makabaton ka o kinabuhing walay katapusan. O mahimong anindot ang imong pagpuyo dinhi sa kalibutan. Sa ingong padria, to those who do not know, this life is all there is. Sa tanan na wala makaila kang Hesukristo diha sa ilang kinabuhi, alang kanila ang popularity, ang kwarta, ang gahom, o ang fame sa kinabuhi. Mao ni ang ginapas nila sa mga tao nga walay Kristo ilang kinabuhi, ang ilang ginapas lang sa kinabuhi is popularity. Money, power, fame. Kung alang kanimo ang pagkinabuhi alang sa imong ugalingon, then ang imong kamatayon mao'y imong kapildihan. Kung alang kanimo ang pagkinabuhi alang lang sa kwarta, then ang imong kamatayon mao'y imong kapildihan. Kung alang lang kanimo ang pagkinabuhi diri sa kalibutan, mao ang pagkapot sa imong ambisyon sa kinabuhi, then ang imong kamatayon mao'y imong kapildihan. Kung alang kanimo ang kinabuhi, mao lang ang pagkinabuhi o pagpatuyang diha sa pagpakasala, sigurado nga ang imong kamatayon mo'y imong kapildihan. Apan kung ikaw igsuon, musurrender sa Ginoo, mudangog sa Ginoo, mutugyan sa imong kinabuhi diha sa Ginoo, ug mudawat kaniya ingon nga imong Ginoo manluwas sa imong kinabuhi, sultihan ko ikaw ang imong kamatayon maoy imong kadaugan. Katapusan, hope brings a better fellowship. Basta maning better fellowship. Aduna unyay anindot nga fellowship, panagtigom. Dira sa usa ka pamilya. Diri sa kalibutan, nata sa usa ka kalibutan nga diin ang atong family dili gayud magkahiusa. Wala bitag saging. Abantay mo saging. Never ginang saging na magkuyog na sila hangtod sa hangtod. Inig, pamunga sa isa, tubaon, sunod na pong anak, sunod na pong apo, sunod na pong mga anak-anak na. Wala gin sila mag-usa nga magdungan og dagko, dungan og pamunga ug dungan og kamatay. Ingon ini ang atong pamilya. Mutungha atong mga lulo, na atong lola, atong lulo. Unya mga matay, nya mupuli atong ginikanan. Unya mga matay, nya kita na pud mahimong lulo, mahimong lula. Mga matay na pud ta. Then ang atoan na pong mga anak, wabot na pong panahon, mga matay na pud sila. So wala gyud tay kining wala gyud kung may nang tabitaw nga dunay reunion. Actually kana nga reunion, ako ba magod reunion kay namatay ilang lula, namatay ilang lulo. O para lang magkatigom, adunay fellowship. Pero ang tinuod nga reunion unta, dapat walay nawala. Dapat kumplito. O diri sa kalibutan, never gina mahitabo nga kumplito matag reunion. Pero dito unya sa langit, aduna unyay tinuod nga reunion dito. Kana kung kamong tanan pod malangit. Ang problema kung
pipila sa imong sakop sa imong panimalay, dili makasulod sa gingharian sa Ginoo, patay ka. Kay dili gyapon masinati dito ang tinuod na fellowship. Pero kung kamo tanan, katong nauna nimo nga mga ninuan ni atong panahon pa sa Bible na mga bloodline nimo kung asa ka nanukad, mga panahon sa imong katigulangan kinsa man tong mga tawhana to, kung asa ka gikan na bloodline, kinsa tong mga paryente nimo nga wala nimo mailhi diri sa kalibutan, moabot ang panahon nga kung kamong tanan mga matay o moabot na ang katapusan o kamong tanan dito sa langit paingon adunay fellowship unya dito sa langit. Kung ikaw pagdako nimo pagkahibukso nimo wala na nimo nahimamat imong lolo, imong lula, ikaw na lang ingon imong mama, imong papa nga, ato imong lula buutan ba yato, imong lolo buutan ba yato. Nya wala gid nimo sa nahimamat. Kung mupaingon to sila sa langit, ug ikaw pud mupaingon sa langit, magkitaay mo, maghimamatay mo dito sa langit. Adunay tinuod na fellowship dito sa langit. Ang imong mga higala nga nauna na sa imuha, imong gikamingawan, akong friend, akong best friend, namatay, abot ang panahon, na kung sa langit sila paingon, kung sa langit kung ka paingon, aduna unyay fellowship dito sa langit. Aduna unyay reunion dito sa langit. Pero kung sa impyerno magkitaay, doon ang po reunion. Pero usa kapait na reunion. Dito sa langit, pag wala na unyay maguba dito ang panimalay. Forever and forever. There is no death. Wala na kamatayon dito wala na kasakit dito wala na mga paghila, wala na mga sakit pa nga bation dito o ang tanan na mga nangagi natong kinabuhi o ang tanan nato na mga kasakit sa kinabuhi kulabay rin. Ay, matapusan. Hope brings heaven and a better life. So daw, ang paglaom magdala sa langit ug maayong kinabuhi o ang paglaom maghatag labing anindot na lawas. Kasi makaingon mo tumutuo ang siguro ni pastor siguro dito sa langit inani. Umutuo mo Biblia, paminawa. Ipadayag or pinadayag, Revelation sa English 21:4. Nag-ingon ang verse 4, iyang pahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata o ang kamatayon wala na o wala na usab unyay pagminatay o paghilak o kasakit kay ang unang mga butang nangagi na. Tanawa, kung sa'yo nga dito sa langit, wala na paghilak, wala na pagminatay, wala na mga kasakit kaya ang mga butang nga nangagi na. Kaya ang mga butang nangagi na inupan. Wala na paghilak, wala na kasakit, wala na sakit, wala na pagtiyabaw, pagbako, wala na kaguol, wala na pagpangutan dito sa langit. Wala na tanan. Iniglubong ni Hazel, diha ang medyo sakit gyud kay during sa lamay, siguro ang sakit magud sa iya pagkamatay niya, sakitan juga. Pero during sa iyang lamay, murag mauli-ulian ang imuhang heart kay makita man nimo siya, bisag patay na siya. Pero iniglubong niya ug tabunan na sa giyuta. Ug inig-ulit nimo dito ubalik ang kasakit o kay ngawon man ka sa iya. Normal lang na. Kay nata sa usa ka lawas nga madunot. Pero inig kamatay nimo ug mupaingon ka sa langit, di na nimo bation dito. Wala na paghilak, wala na pagbakho, wala na pagminatay, wala na pagbangutan dito. Wala na kasub-anan, wala na kabun-anan. Imo mga luha dito pagapahiran mismo. Wala na luha nga moagas pa sa imong mga mata. Kay tanan pagapahiran sa Ginoo.